kang dua ka baboy, dua ka baktin. Guys, diala, wow. Tin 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 tin. Anot palagi mo kaysa katong taas sa pikas. Magpakaot oh. Dako. Wala ni Alma, gaya Alma ning isa. Buutan. Dili man milahon. Tintin. Ay? Si baboy, boy. Si boy. Pilay lagi ning isa, nag ikaw kay gamay kag daunggan. Wa pay lawog dik. Kani guys, lahi pud ni sila nga baktin tuan ni sa suton gibuhi. Nya mao gyapon ni kauban ni nga baktin dadtong duha. Na nihigda si sa kay gikan giligo ni. Hinlo na gid sang daanan. Ago sa wa palupin nagkaon pa. Oh. Kira-kira pa jud gidang hiikog ngan kay buto na nalipay siguro. Musikan, gi pa tayo ni sa no. Diyan saan man idang mga dawa. Asa magdaspan? Way daspan dan nga kuan para Ay Tintin. Barrel for sure. Dara kamong iro guys, tanawa gihingutan nag iyang anak guys. Oh, nawa oh. Pagkasunod ang iya na pong likod idang hingutan. Diya po'y surumbaw sa buyo. Sige, panimhot dang kibot. Karon kay magpila man bay. Ani nga totoo ang gitang baka, iwa pa ko. Unsa kita naon ni mo nok? Karon. Nok. Ingong nga kay. Sa kita naon ni mo? Dai na kuno pikas yang lambo. Tuha